Maayong buntag, mga igsuon, di nagyud ko sa lugar kung asa ang atong Ginoong Hesukristo gilubong ug nabanhaw, the tomb of Jesus. Kaganiha sa among pagsubay sa dalan nga giagian ni Kristo sa iyang pagpasan sa krus, daghan kog pamalandong. Pero kini mo'y nakapatandog kayo nako. Duha ka letter H, mga igsuon. Una is hope or paglaom. Kay human si Kristo namatay, human siya nagantos, gipakaulawan, human niya nadawat ang mga injustices ug mga walay kaluoy nga kasing-kasing, nabanhaw siya dinhi ni ining lugaraha. So kita pod mga igsuon, dili gid unta ta mo surrender, dili gid unta ta mo give up panahon sa atong mga problema, mga kasakit, mga kaguol kung kita nakasinatig mga sakit. Kundili naa ang Dios. Mulaom taniya na bisan tuod dag-um pa, pero by and by the sun will shine again in God's time. In God's time. Laom. Hope, mga igsoon, hope. Okay? Ikaduha, hard work. Ganiha, sa istasyon kung diin si Kristo natumba sa ikatulong higayon, nakaingon ko, Lord, pagkabuang gyud, nganong wala kami give up, nga wala man kay sala, amua man ang krus. Kami may mupasan, anak, pero anong ikaw may nipasan? Di ako nakaingon mga igsuon nga, dapat kita, atua maning sala, mubaton unta tagkaulaw, ug kalikog ba, although God does not need that, because He loves us sa atong pagkakita. Pero naapod unta tay initiative ba, bisag gamay lang, ginagmay, gradual, nga pagpaningkamot, nga mawala ang atong mga paborito nga mga sala, mga sayop nako, ato utang hinahinayon pagwala, ug maningkamot ang magbinuutan. Mga igsuon maunta na atong paningkamutan, hard work, na maningkamot ta. Okay? Dili ta magsalig sa grasya sa Dios. Ug sa dili pa ta mo tapos, ato sa pasalamatan gyud labaw sa tanan ng atong Ginoo. Lord, bisan gahi kog ulo, wala kami tagam nako. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. Media. The tomb of Jesus. Thanks be to God. Salamat Lord. Salamat Lord. Shalom.